May kamayong adlaw na karon diri sa Pope John the 23rd Seminary diri sa Mabolo, diri sa Cebu City. May gala to ikauban ang usa sa mga seminarian. Actually, grade 11 mga higala diri sa Pope John the 23rd Seminary si John Francis Cabataña, usa ka Batan-On nga seminarian. Manghigala kini mao ang seminaryo karon, nag-awhag ni sa uban nga mga Batan-On nga musud sa seminaryo, no, og eventually og ganahan gyud sila mo porso sa pagkapari kay declining ang number sa mga seminarian ug ang gusto nga magpari. So mao na nga atong aron pag-encourage ninyo, mangutan-an tani kung sa may kinabuhi sa usa ka seminarian, in particular diri sa Pope John the 23rd Seminary. Manghigala atong ikauban si John Francis Cabataña. John Francis, mayong adlaw nimo. Taga-diin ka, John Francis? Taga Mualboal, Cebu, South Cebu. Okay, so nakadiri since grade 7. Grade 11. Mapay pagsunod. Grade 11. So pag-graduate sa high school. Okay, so pero pwede ra gyud og musod ka gikan sa grade 7. Pwede kayo, sir. Pwede ra sad og grade 8, grade 9, pwede transferring. Ang dawaton diri, sir, is grade 7 to grade 11. So gikan sa grade incoming grade 7, 8, 9, 10 ug 11. Pero abot mo sabot nako kanang grade 8 ka sa ubang private school, musod ka diri ini grade 9 na okay ra siya. Pwede kayo, sir. Okay. So what made you decide nga musod diri sa seminaryo? So tagaan ta mo gamay nga background kanang nagsugod ning siya nga istorya sa katong bata pa grade 6. Dunay seminarista niadto sa eskwelahan kay na vocation campaign pod. So mo to nga pagkakita na ko niya more interesado kay ko niya. Unya nag-serve ko sa simbahan, no, kanang Usa man ka? Sakristan? Sakristan. Okay. Sa simbahan dito sa Malboal. Kanang pag gibaw na ko niya mo to nga interesado kay ko, mo to nga akong ginan si mama nga gusto ko musud niya. Mo to nga dugay ng panahon nag-serve ko sa simbahan, nakita na ko among pare iba nga gamisa niya, na-inspire ko nakakuha ko kanang inspiration niya ba. Mo to nga pag human ako grade 10 ni decider na gyud ko nga musud na gyud diri. Niya ang butang nga nakapa-motivate nako kay ang kinabuhi sa seminaryo ba. Kay diri sa seminaryo ang kinabuhi diri is mura rag ordinaryo nga estudyante, mura gid nga tao pero kanang arrange na siya daan. So ang among buluhaton diri tanan kay ang specific nga timeline na jud sa buhaton para mabahay gud ang adlaw para dili mausik ba. Nya mo na kung nakita nga wala na ko makuha sa gawas. Kay dito sa gawas kanang kani daghan na gitag amigo na putay access sa internet mo nang malimot ko sa akong mga buluhaton. Pero diri whereas diri na ako'y amigo pero ang akong mga amigo is kanang uban pod na ko mga buluhaton ba. Mo nang nakanindot diri kay ang imong mga buhat diri is kanang arrange na ba para dili gyud mausik ang adlaw. But eventually gusto ba gid ka magpare eventually? Yes. Gasugod gini siya bata pa jud ko kay akong pamilya doon man po sa simbahan akong lola katikista niya. Kung ginikanan apil po siya kanang mga organization sa simbahan ba. Niya akong lolo po apil po. So bata pa ka mga usaman elementary mga what? Elementary mga grade 3. Na-influence ka. Pero sa may nagkanindot nganong mo lang ganahan man ka magpare. Gawas nga na-inspire ka. Ang kinabuhi sa pare kay katong pag-exam nako diri gipangutan naman ko kung unsa may rason nga nung gusto ka mosudog mahimong pare. Ako yung rason is ang pagtunol ba pagpaduol sa Ginoo dito sa mga tao, pinagi sa mga sakramento. Okay. Wa ka pugni sa imong parents? Wala. Actually to support gid sila. Ikaw ray anak daghan mo igsoon. Lalaki sad. Lalaki sad. Ang imong magwang manghod. 4 years old. 4 years old. Okay. Would you encourage him eventually kung dako na siya nga musunod nimo magpare? Yes. Much willing gid. Pero wa ang imong gid maingon nga, "Do magpare ka o niya ganahan mamig apo." Ay kana murag wala ka ingnana nila. Wala ra sad, wala. Okay. Pero muna kay grade 7 to 10 dito magkasagawas niya karon seminaryo naman ka mura man kag murag di ka maka-apil-apil sa mga kanang kalihukan sa uban ba. O sa may nagka-depresyon wala kami ngawas sa mga lakaw-lakaw sa mga barkada moadtog unsa diha no. Actually pagsud nako is usa gina sa pinakadakong hagit nako. Murag usa na sa rason nganong
pagsud na ko kay kumusod kag seminaryo mabag-uhan magikas kinabuhi mo nang makaunaw na pud ka nga mugawas ba. Mo na usas rason nga nang gusto ko mugawas na kay kanang nakita ko nga ga lipay sa dito nya ako diri gapunduhan na ba pero madugay maanad na magkakay ug makasabot na ka nganong naka sa seminaryo makadawat ra man kanya. Dili ra mo pud Wa kay uyab dito sa gawas. Wala ra. Wala so far, wala sukad. Wala. Pero mao na kining muna mo agi magina sa mga Batan-On nga mahigugma, makras ana. Usaon man nimo pagpugong imo kagalingon? Sa bahin sa love life no kay tawo ra man sad gitan maibog gyud ko or ma-in love pero sa akong part lang kung kanang sa gihong pang-pag-aralan dili man gid na siya nisod ka diri sa high school pugngan jud ka. So wala gid siya bawal nga or kanang openly ingon nga di gid mo pwede maguyab-uyab. Sa akong naibawan diri sa Father Alan kay wala man gid sa bawalis. So, pwede ra mo maguyab. Pero dili siguro mo pwede nga kanang magpa-PDA ba nga magkuyog-kuyog nga mag holding hands ug suroy-suroy ana. Dili sa sure ana sir. But although makauli ra mo sa inyo, usa may kinabuhi ninyo diri sa seminaryo. So ako lang sa buntag kay ang kinabuhi diri kay Monday to Friday man so class hours class days so mamata mi alas 5:30 sa buntag. Okay. Nya 30 minutes na kay among ligo. So inig alas 5:55 mnaog mi ato mi chapel kay katong morning prayer o misa alas 6 ang tod alas 6:45. Niguman naog mi sa mamajuan mangaon pamahaw. Unya niguman flag ceremony dayon klase natin kadlaw nya. Pero sa paniud to lahi amo kay nami daw house cleaning ba kanang igumang paniud to manglimpyo gimi gi-assign ni kada lugar diri na assignment namo nya Bernes kay kanang dili siya cleaning kanang nisirere tano kana kay ato mi chapel niya nami kantahon ba magkanta mi kanang Salmo 51. Ang misa ninyo everyday gyud? Everyday gina siya sir. Everyday. After sa prayer mo na misa. Lunes nga to sa Biyernes. Sabadog Domingo mag-usaman mo. Uli mi sir. Kada semana na gyud mo uli. So na before January kay ang uli once a month good first Friday hangtod Domingo pero karon kada Biyernes may muli half day ra mong klase sa Biyernes. So muli kag malbual. Muli. Oni sa imong weekend tungod kay na murag naara ka diri o dili kay ingon na amo adto ko sa kuan mosuroy ko sa barkada ato mig kuan wala. So kuan gid ka ang imuha sigurong kanang upbringing sa imong pagkabata kanang wa ka madada o kanang barkada no. Why tag inom-inom ana naman ang mga naglag pero ako kay mostly family oriented mo sir. Pamilya jud ko mo pan. Okay. So pangutana ang kinabuhi ba sa usa ka seminarian boring or not? Depende sa iyong perception sir. Pero if imong ma-perceive ang seminaryo as something nga maka-benefit ka dili na sa boring kay una naamang kay mga kauban mga brothers nga mo dali gid mo nang malingaw pud ka diri. Okay. Pero na gyud ang kamingaw noon. Dora ba ko nahibaw ang ubang mga seminaryo nga musibat gyud sa seminaryo ini gabi kay mulakaw. Musuroy. Di wala na mahitabo diri. Wala. Okay. So, kumusta giunsa nimo pagso diri kaning og pila may mahal ba diri? Unsa man mubayad ka? Unsa may pagi? Pag-enroll na mo kay nabaguhan gyud mi sa presyo pero kung imong i-math god ang imong presyo diri 600 na gyud kada buwan. 600 pesos. Kay 6,000 na ang huli niya 10 months so niya. Barato ra di ay? Barato ra siya pero ang usa lang ko sa medyo bugat-bugat kay ang board and lodging. Pila man? 7,000. Pero 7,000 plus 6,000 nga tuition whole year. Mora na. Niya. Kay paman ka nang pero kung imong una-unaon sa gipang share po sa mga ginikanan nako barato ra gina siya. Kay kung imo compare nga magpa-eskwela ka sa gawas magbayad po kag boarding house na barato. Ang 7,000 apil bang kaon na di ba? Apil na. So kuan okay ra gid so pero pwede kamo personal mo gastos family or pa-sponsor. Pwede kayo. Okay, ikaw sponsored ka. Sponsored. Isa may nag-sponsor nimo? Si Sir Bert Cabataña ang atong head sa kanimong kami sa okay. So after ka kay first year pa nimo sa seminary actually, no? So kining okay ra nimo na inspire ka nga mo padayon og eventually asa man ka nga seminary in college?
Ato sa sunod department sa San Carlos Seminary College. Sa San Carlos. Kauban na sila diri, no? Oo, Okay. ayun, So, magpari gid ka. Magpare. Independent na gid ka nga magpari. Wa na makausap. Ah. Oh. Nga ganahan ka nga kanang ikaw ug imong pamilya mapaduol sa Ginoo. Yes. Ug ang komunidad mo Ug ang komunidad. main concern ang komunidad ipaduol gyud sa Ginoo. Og ikaw mo mahimong pari unsa may kanang problema sa katilingban nga gusto nimo nga kining ma-corrected og muna kining imuhang mahatagan og emphasis ba so priesthood pon. Kung mapare siguro ko sir, mas mag-focus gid ko sa Cabatañan. Oh. Kaysa giingon pa ganina sa conference ang atong world karatong generation ba kay nagkalayo na gid siya sa Ginoo ang mga Cabatañan dili na priority ang Ginoo sumuna kung gusto nga i-emphasize kung mapare ko nga ang mga Cabatañan ipaduol gid siya sa kuan mo na siya kay Ginoo. okay sa giingon pa ang Cabatañan mo man ay atong paglaom sa kuan Nasod. nasod. Oh. So mo ni maghigala no ang ilahang imong mga kauban no. So nasa dili gid sila kuan kay na sila muna naamoy sports activities no. Tennis pwede sa mo mag-volleyball, basketball. Pwede kayo. Naamoy Daghang basketball. facilities diri sa- Daghang facilities. Natay- Soccer. Soccer natay soccer field natay Oh. duha ka volleyball courts natay upat ka basketball courts upat 1 2 tulo Oh. natay tennis courts natay ping pong billiards daghang kay sports mo offer. So okay ra gid ay. Okay. Although sa Lunes gato sa Biyernes di gid mo kagawas sa seminary. Pwede mo gawas kung naay necessary need mag-imurag letter. Okay. Okay, so awhaga atong mga Batan-On nga mo sud sa kining seminaryo. Okay, so sa mga Cabatañan nga naminaw karon, labi na itong mga high school, giawhag ko kamo sa pagsud sa Pope John SEMINARY, ang minor seminary dili sa atong syudad sa Subbog. Kung nagduwa-duwa mo, try lang usa ka tuig, usa ra kung maingon ninyo. Dili gyud mo magmahay, magpangita gyud mo. Okay, salamat kay nimo John Francis Cabataña. Unya God bless sinaot nga mahimo gid kang pari ha. Suruyaw niya Miss Diway ug mahimo na kang pari ha. Sige, salamat. Salamat sir. Pero layo pa kayo kay after sa pila college 10 pila 4 years gihapon. Amo na na. Nga theology. Oh. Mura udakan sa 68 nga na. Okay. Salamat kay nimo ha. Salamat kayo. John